mga igsoon ingon nga Kristohanon, kinanglan nga sa atong pagtagad sa ato isigkatao, kinanglan nga angay gayod mga igsoon, patas nga pagtagad. Dili lang ang maadunahan may atong tagdon kundi lakip na usab ang atong makaigsoon na makabos. Mao kini ang kabubuton sa Ginoo. Ug kun kini kanunay natong i-aplikar sa atong kinabuhi, nan mahimo tang kahayag ngadto sa uban o mahimo tang panalangin ngadto sa kinabuhi sa kadaghanan. Tipik pa lamang kini nga bahin sa to mensahe ug ania ang kinatibukan. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Estojim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matupngan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Sabado, pitsa dos na ining bulan sa Nobyembre. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estojim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, Ginoong Dios panalangini kami. Ginoong Diyos, panalangini kami sa among paghalad kanimo. Buot namong mapadayon kini aron pagtabang sa imong buluhato. Ginoong Diyos, panalangini kami sa among paghalad kanimo. Buot namong mapadayon kini aron pagtabang sa imong buluhato. Petakos ka, o ganayan, nga among halara, kay ikaw, Diyos, ang tagiyanining tanan. Ginoong Diyos, panalangini kami sa among paghalad kanimo. Namong mapadayon kini aron pagtabang sa imong buluhato. Kay takos na o gangayan nga among halaran, kay ikaw, Diyos, ang tagiyanining tanan. Kay takos na nga mong halaran,
siyang tagiyan ini tanan. Ginoong Dios, panalangin ni kami. Nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulong ug alan na usab nining ato mensahe. Kun balanong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 8 hantud na sa bersikulo 13 nagingon dinhi. Husto ang inyong gibuhat kun magtuman kamo sa balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan nga nagingon, higugma ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Apan kun inyong pigpihigon pagtagad ang mga tao, sumala sa ilang hitsura, nakasala kamo ug ang balaod maghukom kaninyo nga malapason. Kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. Kay siya nga nagingon, ayaw panapaw, nagingon usab ayaw pagpatay. Busa bisan wala kamo manapaw, nakalapas kamo sa balaod kun kamo magpatay. Pagsulti o pagkinabuhi kamo sama sa mga tao nga hukman sa balaod nga naghatag o kagawasan sa mga tao. Kay ang Dios dili maluoy inihukom niya sa tao nga wala maluoy sa uban. Apan ang kaluoy mupatigbabaw gayon kaysa pagsilot. Mao kini nga tuminsahi kung balanong pulong nining takna o kini sumpay gagahapon o sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan ang ayon pagtagad ang dato o ang kabos. Magampo ta o manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan, ani ano sab kami, nining taknaa sa sayo nga kabuntagon. Amo na sab ka nga gipasidunggan o among gipasalamatan, nining lain na sab nga adlaw, nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani ano sab kami karon, migahin na sab og panahon sa pagtuon o pagpamalandong sa balanong pulong, din amo nakaplagan, dinhi sa basahon sa Santiago. O Dios, ablihin na usab ang among makasingkasing karon andama kini, nga mahimo na usab nga kapugsan ini nga among mapulong aron nga kaming tanan, padayon gayod nga magkinabuhi kanunay uyon sa imong kabubuton. O Dios, panalangin ni ama katawhan nga nahimong kabahin ini nga among buluhaton nga malipayon nga kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni usab kadto makatawhan nga kanunay nagpaluyo sila mapag-ampo alang kanako ug alang ni ining buluhatona. Panalangin ni ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, labi na ni ato nagawali usab sa imong pulong sa bisan din nga dapit. Pasaylo ami sa among masala ug ayuha kadtong adunay mga sakit. Dalay gon kamahan sa walay katapusan. Salamat sa imong kamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karo makigsuonan kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan ang ayon pagtagad ang dato og ang kabos. Mga igsuon ingon nga Kristohanon, kinanglan nga sa atong pagtagad sa ato isigkatawo, kinanglan nga angay gayod mga igsuon, patas nga pagtagad. Dili lang ang maadunahan may atong tagdon kundi lakip na usab ang atong makigsuon ang makabos. Mao kini ang kabubuton sa Ginoo. O kung kini kanunay natong i-aplikara sa atong kinabuhi nan mahimutang kahayag ngadto sa uban o mahimutang panalangin ngadto sa kinabuhi sa kadaghanan. Busa dato man o kabos ang maong tao, kinanglan nga parihaso nato ang atong pagtagad kanila. Kaya ang kadato o ang kapobre mga igsoon lumalabay rana. Matod pa sa Salmo Kapitulo 49 versikulo 16 hantod sa 20. Matod pa ayaw kasina kung madato ang usa ka tao o magdugang ang iyang kadato. Kay dili niya kini madala, inikamatay na niya. Dili mauban ka niya ang iyang bandi ngadto sa lubnganan. Bisan pag magtagbaw ang tao ni ining kinabuhia og dayigon siya tungod sa iyang pagkamalampuson, mamatay gihapon siya og mutipon sa iyang katigulangan dito sa kangitngit nga walay katapusan. Dili makapugong sa kamatayon ang pagagamhanan sa tao, mamatay gayod siya sama sa mga mananap. Kini nga mong bersikulo mangigsoon sa Salmo 49 bersikulo 16 padulong na sa bersikulo 50. Nagapahinomdom kini kanato mga igsoon nga ang kadato ug ang kapobre lumalabay lamang kini ug aduna gyud katapusan ang kinabuhi nato mga tao. Mao kana nga dato man o pobre angay nga ang kadausa magapangandam sa iyang kinabuhi, kay human sa kinabuhi sa tao dinhi sa kalibutan mo atubang man kita sa hukom sa Dios.
Nanita nini atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Santiago Kapitulo 2, bersikulo 8 hantod na sa bersikulo 13, nagingon dinhi, husto ang inyong gibuhat kung magtuman kamo sa balaod sa gingharian nga anas kasulatan nga nagingon, higugma ang imoy sikatao sama sa imong kaugalingon. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 8, giskutan, nga husto o insakto ang buhat sa tao nga siya adunay paghigugma sa iyang isikatao sama sa paghigugma sa iyang kaugalingon. Kay apil kini mga igsoon nga giskutan sa balaod sa Dios, nga kinanglan gayod nga ang atong paghigugma sa ito isikatao sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Nga kung di ta gusto ang daog-daogon, di sab ta mang daog-daog. O kung gusto ta nga kaluyan, kinanglan nga kamao usab ta maluoy nga to sa uban. O labing maayo nga sa di pa ta mahigugma sa ito isikatao nga kinanglan nga makakat-on sab ta sa paghigugma sa atong kaugalingon. Ang paghigugma sa atong kaugalingon kana bang mag-atimanta sa atong kaugalingon? Kamautaman ng kamot para sa itong kaugalingon aron nga matagbo ang atong panginahanglan. Muampu ta nga panalanginan sa Dios, muampu ta nga tagbuon sa Dios itong panginahanglan. Muampu ta nga ayuhon sa Dios ang atong masakit. Muampu ta nga solbaron niya ang atong problema. Kini mga igsoon, usa ka ilahanan nga ikaw may gugma sa imong kaugalingon. O ka na mo palit kag imong mga gamit, nagpasabot na nga imong gimahal ang imong kaugalingon. Kanang gusto ka nga dunay sakyanan, dunay balay. Kining mga buhata mga igsoon, paghigugma kini sa atong kaugalingon. Kanang gusto ka nga malipay ka, nagpasabot na nga nahigugma ka sa imong kaugalingon. Pero ang sobrang nga kalipay sa tao mga igsoon, nga tungod ni ana siya makahimo nagsala, na kana nga mong kalipay mga igsoon, dili na paghigugma sa iyang kaugalingon. Kundili sama na nga iyang gibinuangan ang iyang kaugalingon ni ana. Nga naman tun kay sa iyang gibuhat, daw sama man nga iyang gitukmod o iyang gitulod ang iyang kaugalingon ngadto sa kalayo sa impyerno. Sama ni anang ang imong kalipay tua sa mga bisyo, tua sa kahilayan. Di sa ato pa ang Ginoo dili malipay. Ang maong tao ra mo ay nalipay ug ang resulta niini silot mga igsoon. Mao na nga ang importante nga ang tao makakat-on sa insaktong pagmahal sa iyang kaugalingon. Ug ang pinakalabaw sa tanan nga paagi diin ang tao magmahal sa iyang kaugalingon nga tinud-anay, sa diha nga siya kanunay mangandam ug padayon siya nga magkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios. Mao ni ilhanan nga siya nagmahal sa iyang kaugalingon nganuman di man siya gusto nga maimpirno, kundili gusto siya nga makapanunod sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. Ug ang ilhanan niini nga ikaw nagmahal sa imong kaugalingon igsoon, sa diha nga kanunay ka maminaw og pulong sa Ginoo, kanunay na ka moampo, kanunay nakamagdayeg sa Ginoo, mo ni ang ilhanan nga ikaw nagmahal sa imong kaugalingon kay gusto man ka nga masiguro gyud ang imong kinabuhi. Sa ato pa ang tao nga tinuod nga nagmahal sa iyang kaugalingon sigurista sa insaktong pagi. Dili kay sigurista sa dinautan kundili sigurista sa minatarong nga pagi. Unsa man ibot pasabot ining pulong nga sigurista? Kana bang naniguro kanunay? Mo nay giingon nga gasyur gyud ka kanunay. Naniguro gyud ka nga sa espirituanong kahimtang di gyud ka magpaalkansi. Sa ato pa kining pulong sigurista mga igsoon, nindot kayo ni kun atong gamiton sa espirituhanong pamaagi nga maniguro gyud ang tao diha sa pag-alagad nga tinud-anay ngadto sa Dios aron nga siguro gayod nga siya dawaton sa Ginoo kay kahimutan man sa Dios kadto makatawhan diin padayon o pabilin nga magkinabuhi uyon sa iyang mahal nga kabubuton. O kana nga mong tao mga igsoon, mao ang makatawhan din tinud-anay nga nagmahal sa ilang kaugalingon. Na kun ikaw makakat-on na, o kitang mga tao makakat-on na sa paghigugma sa tong kaugalingon, nan makahigugma na sabta sa ato isikataw sama sa paghigugma sa tong kaugalingon. Kay gusto man ka sa kasiguruhan, mao na nga imo pong isir ang kasiguruhan ngadto sa uban. Mupaambit na ka sa pulong sa Dios. Mutabang na ka sa buluhaton sa Dios, aron nga ang buluhaton sa Dios mapadayon. Ug imo ning gibuhat igsoon tungod kay gusto ka nga dili lamang ikaw ang makaangkon sa kaluwasan, dili lang ikaw ang makaangkon sa kasiguruhan, kundili makaangkon usab sa kasiguruhan ang imong silingan ug ang uban pang mga katawhan. Nanindot kaayo mga igsoon kining paghigugma sa ato isigataw sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Kung kini mga igsoon i-aplikar sa kada usa, nan
nindot kayo. Doon nagigitawag kalinaw nga magpatigbabaw sa tanang katawan, tibuok gayod nga kalibutan. O kini mabuhat natong mga tao sa diha nga kita mapugsan sa pulong sa Dios. Kay lisod kayo ni buhaton kun ang tao dili mapugsan sa pulong sa Ginoo. Pero kung mapugsan natong kasing-kasing sa pulong sa Dios, nan mahimo kining sayo natong pagabuhaton kay kining among giya nga langit nun magpahinomduman kanunay kanato. Padayon tas versikulo 9 matod pa. Apan kun inyong pigpihigon pagtagad ang mga tao sumala sa ilang hitsura, nakasala kamo ug ang balaod maghukom kaninyo nga malapason. Mga igsoon dinhi sa versikulo 9, gisgutan dinhi nga kung magpigpihig ta sa atong pagtagad ngadto sa mga tao, nansama da ikini nga naghukom ta sa ato isigataw. Ug matod pa dinhi mga igsoon nga ang balaod maghukom bato kanato ni ana nga kita sad-an. Ug kun ang tao sad-an sa hukom sa Ginoo, nan dili gyud dawaton sa Dios ang maong tao sa gingharian sa Dios. Busa dili gyud ta magpigpihig mga igsoon sa atong pagtagad ngadto sa atong makiigsuonan sa pagtuo. Dato man o pobre, parihaon gyud nato ang pagtagad para nga walay mahiubos o walay masakitan. Kay kun ang tao gud masakitan, mahiubos na siya dayon di na naganahan nga mobalik diha sa pag-alagad sa Ginoo. Makaingon naman gud ang tao ni ana nga abi kay pobre ko, wa intawon ko nila tagda, may padi na lang ko mobalik. Di sa ato pa mabugnaw na hinuon among tao diha sa pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Pero kung tinudanay ang atong pag-alagad sa Dios mga igsoon, sige kaingon ko na, bahala nagwalay mo tagad nato. Bahala na og walay mo abi-abi nato, ang importante nga atubangan sa Dios. Kitang mga tao tanan, gitagad sa Ginoo. Dato ka man o pobre, kitang tanan, gitagad sa Ginoo. Maulang na ikanunay nato huna-hunaon mga igsoon. Kay duna mangoy mga panahon nga ama pobre, mabiya gyud, di kaayo mahatagan bagpagtagad. Sa mapananglitan kung adunay mga birthday party, basta pobre ka, tuwalang intawang ka sa kusina. Ang mga dato, mga adunahan nga mabisita, maugi tuwa sa sala, maugi mauna ba mga igsoon. Pero ang mga pobre intawang, tuwalang intawang sa gawas ang uban. Ang uban tuwalang sa gawas sa git, itsahan nalang mapinutos ng mapagkaon. Noon di po ta makahukom ni ana sa taong dato nga nung iyan ang gibuhat. Kay kung dato, good amount tao, maniguro manggupog ka. Kay wa ta kabalog, dunay misagol ni ato mga pobre nga kidnapper de ito. Mauna nga maniguro pod sila. Pero kung ang usa ka dato, kung nakaila siya nga kanang mga naadiha sa palibot, mga silingan na niya, mga maing tao na, mas mayo nga iya ginampasodlon. Iya yun ang abi-abihon, iyang hatagan sa may pagtagad, sama sa iyang pag-abi-abi ngadto sa mga dato. Og diha ko'y nadunggan ni ana mga isoon nga dunay usa ka taon dato nga sa diha nga siya magsaulog sa iyang adlaw na tawhan, iya yung imbitaron ang mga pobre diha sa iyang panimalay. Ang tanang tao, iya yung asikasuhon, mauto nga humot gyud kay siya sa mga tao. Daghan ang makadai kaniya bisag dili siya politiko, pero mura gyud siya politiko og kinaiya og munay angay nga buhaton sa tinuod nga Kristohanon. Og niining pagiha mga isoon, mahimo ang maong tao nga maayong modelo ngadto sa makatawhan. Pero kung magpihig-pihig ta, sama da ita ni ana nga naghukom sa ato isigatawo. Kay wa man ta modawat kanila, og niining pagiha mga igsoon, ang balaod sa Dios maghukom bato kanato ni ana. Busa magaamping kita niining bahina. Kinanglan nga ato gayong batunan ang pagigugma sa ato isigatawo, sama sa pagigugma sa atong kaugalingon. Og ang atong pagpakaon sa atong mga bisita, sa atong mga silingan, sa atong pagsaulog sa atong adlaw na tawhan, dili lamang kana mao ang atong pagpadayag sa atong pagigugma sa ato isigataw, kundi labi na gyud sa atong pagpakabana diha sa buluhaton sa Dios aron nga tungod nini daghan pa makatawhan nga mawalihan sa pulong sa Ginoo. Usa kana kapaagi diin imong gipadayag ang Dios nung gugma alang sa isigataw aron nga tungod nini sila usab madasig sa pag-alagad ug sila makaangkon sa kasiguruhan diha sa ilang kinabuhi. Ugma ato na usab kining padayonon og karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gayon tanan sa pagpangluhod atong piyongon ng atong mamata. Niaton dunay balatian ihi ka pangimong kamot sa radyo. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andaman na. Kay maghimo na usab ako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo Ginoo og sinatia. Si Ginoong Hesukristo ang atong mananambal
kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, masolbad sa mga problema, magtagbo sa tanang panginanglan ug magatubag niini nga maong pag-ampo. Langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga gusto ka nga mabag-o gayod ang among mga pamatasan nga kami mopakita sa susamang pagtagad sa mga dato ug sa mga pobre. Aron nga kaming tanan imo gayong kahimutan. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan nga nahimo sa pulong sa unahunag sa buhat. Hugasi ang among kasing-kasing sa imong atubangan. Solbara o Dios ang among mga problema ug bubui kami sa imong mga panalangin. Hilabi na sa makatauhan nga malipayon ug kasing-kasing nga mitabang ninimbulhatuna sa salapianon nga bahin. Ampingi o Dios ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya ug panalangini ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol. Panagat negosyo, pamuhi kayo panuguban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang nag-antos sa guiter ulcer cancer, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai, sa ngipon, sa liog, high blood, diabetes, arthritis, patol, buta, bungol, bakul, amang, piang, sanla, lulid, stroke, mga giyawaan, mayuma, insomnia, ubo, sipon, hilanat, mga grabe ginagmay masakit gikan sa ulo hangtod sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoo Kristo akong giabog og hinginlan ang madata espiritu, masakit o mabalatian, gula kamo pahawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanang kamot alang sa mamilagro og ayuha ang anaa sa banig sa balatian. O Dios, ihatag ang kalinaw sa among tibok pamilya, sa among nasod, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Og luwasa ang daghang pangkatauhan gikan sa silangan, kasadpan, amihanan ug habagatan. Og himua o Dios nga ang tibok pamilya mag-usa sa pagpangalagad kanimo. Kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo milagroso og epektibo silang paggamit niini sama sa lana, haplas, blessing cloth, healing cloth, agyo, mga medisina uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Sabado. Nga ang imong langiton tabang kaloy grasya, pagpanalipod og pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan, sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon og kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og mga halad, tabang og donasyon alang nining buluhatuna. Akong gipasalamatan si Milary Monteverde uban siyang pamilya sa Japan, ni Mary Aiko Malinao uban siyang pamilya sa Tapon Glan, Sarangani Province, ni Raimondo Bohol Storigusa sa Lahad Dato, Sabah, Malaysia, ni Caridad Lico sa Metro Manila, ni Birong Labrado sa Rizal Pinamungahan, Cebu, ni Wilma Alpornon sa Center to Tangki, Naga City, Cebu, ni Elsie sa Minglanilla, Cebu, ni Elsa Batawan sa Domoy, Davao City, ni Peregrino Amamang Pang sa Balaas, Argao, Cebu, ni Jaime De La Torre sa Banilad, Mandawi City, ni Florentino Bersalis sa Bagtik, San Remio, Cebu, ni Bibing Palispis sa Nawakat Kasalaan, Siato, Negros Oriental, pinaagi ni Bilma Sikor, ni Loret Socrates Osorio sa Cagayan de Oro City, ni Billy Banico sa Abu Dhabi, ni Jocelyn og Isnira Goylas sa New Bantayan, Asuncion, Davao del Norte, ni Pel Collins Sakari sa Sawata, San Isidro, Davao del Norte, og ni Susan Janet Acuña sa Hilongos, Liti. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod og maghatag sa talagsaong pabor sa inyong kinabuhi. Niining bulan sa Nobyembre og bulan sa Disyembre, mauna usab kini ang atong tinuig nga pagpasalamat sa atong buhi nga Dios busa
aduna kita'y pagsalo-salo nga paghimuon sa inyo madapit ug manghatag usab ako sa agyo nga atong hinalad sa Ginoo ug ania ang atong mga schedule. November 4 adlang Lunes anha ako sa Municipal Plaza sa tubod Lanao del Norte alas 9 sa buntag. November 5 adlang Martes anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City alas 11 sa buntag. Pagka alas 2 sa hapon anha ako sa Magsaysay Park sa Davao City. November 6 adlang Miyerkules anha ako sa District Plaza sa Toril, Davao City alas 8 sa buntag. Pagka alas 9 anha ako sa residensya ni Evangeline P. Diaz sa Sibulan Motorpol Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur at bang sa Tokwins Corporation nga nagbaligyag multicab. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhoy Street, Digo City, Luyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Miguel Turipalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. November City adlang Huwebes anha sa residensya ni Tatay Jubel Makoto Senior alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corilla, Davao del Norte at bang sa Palingki. Pagkalas 10 anha sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City, Dool sa Jollibee Drive-Thru, unhan kamay sa Basketbolan Kanhi Osmini Extension. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya Nininita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa flowing unang gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. November 8, adlong Biyernes, anha sa Abit Salon, alas 9 sa buntag, sa Purok 11 Fatima, Compostela, Davao de Oro, dool sa Minteryo. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Nanay Ros Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diha sa May Chisas Ice Cream. Pagkalas 2 sa hapon ni Leticia Pamaong, kilid sa Itel Pharmacy sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. November 9, adlang Sabado, anha ako sa residensya ni Marian Jolie 5, alas 9 sa buntag, sa Villarosa Subdivision, Darbdico Village, Purok DC City, New Visayas, Panabo City. November 11, adlang Lunes, anha ako sa Dao Plaza, alas 8 sa buntag, sa Dao Tagbilaran City, dool sa terminal. Pagkalas 12 sa udto anha ako sa Waiting Shed at bang sa Municipal Gym sa Ubay, Bohol. November 12 adlong Martes anha ako sa residensya ni Nanay Erlinda Navarro, alas 8 sa buntag sa Gintagbukan, Abuyog, Liti. Pagkalas 10 anha ako sa Punong Beach ni Kapitan Loloy Biloso sa Punong Eskina, Zone 23, Baybay City, Liti. Pagkaalas 12 sa udto anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit sa Barangay Itom, Matalom, Liti. Pagkaalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Tatay Gundin ug Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay, Poblasyon 1, Hindang, Liti. November 13 sa Ormoc City, Palompon, Liti ug Binabay, Merida. November 15 sa Kawayan, Masbate, Puro Placer ug Tadloy Luna Placer, Masbate. November 16 sa Lampuyang Pubic Corpus, Patag Dumurog Katayngan og Sentro Placer Masbate. November 18 sa Lanao Daan Bantayan, San Remio og Donji Antigua Bourbon. November 19 sa Toledo, San Isidro Calatrava og Lipaton Calatrava. November 20 sa Pentagon Escalante, Giolngan City og Himalalod. November 21 sa Mabinay Bae City og Panagikan Dalagit Cebu. November 24 sa Cebu City og Danao City. Ug alang ni atong gusto mo tabang nining buluhatuna, text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Ug text daan sa di pa kamo padala og tabang. Ug kini atong wali sa radyo, inyo madungog sa atong YouTube channel nga Prince Lark ug sa akong Facebook account. Ug hanto na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug angway pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matukngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon
ug itandog sa Dios ang imong kasing-kasing alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton. Ipadala ang imong kinasing-kasing nga halat ug ikapulo kag Pastor Estudzim Bation. Panultihon 11:25. Pag manggihatagon ug magmauswagon ka. Daghang salamat ug ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.